What's up guys? May adlaw sa tanan. So for today's video no, magdiagnose na po ta og sakyanan which is Mirage G4. So ang problema day ani guys kay nag-andar perti kasaba. So mao ni siya ato paminawon guys sa kasaba. So mao ni siya guys, saba jud kaayo. So ang problema day ani kay ang iyang compressor. So mao ni ang atong trabahoon karon. So before anything else day, mag-drain sa ta sa preyon. After ma-drain ang preyon guys, so pwede na nato sugdan og baklas ang compressor. So mao to gisugdan nagkamang sa akong kauban. Unya sa atong nakita, iyan ang gitanggal ang bolt sa compressor. Nya natanggal na sad niya ang fittings. Smiling kaayo ni siya oh. So malipayon kay ni siya guys. Gisugot siguro ni sa iyang crash. So after pila ka minutes no, so natanggal na gid namo ang compressor. So fast forward, so mao ni ang bagong nga compressor guys, brand new. So mao na among gipalit day. Dito may nagpalit sa Maxicol. So mao ni siya guys. So atong tanawon guys unsay kalainan sa bago og sa daan. Ato i-compare. So mao ni siya ang saba guys. Pagkaron atong tanawon ang bago. Tosa. Tiyo karon. So wala gid siya isaba guys bisan gamay. So mao gina iyang normal nga tingog. Light gahi og kuan. Dire ba? Humok na. So after na to compare, so ato na ni siyang itaod balik guys. Yeah, fast forward to guys para dili malangan. So ato na ni siyang start. 2 hours later. Yeah. So wala na gid ang saba niya guys. Balik na siya sa normal. Hilom na inig start. So maura gito yung problema. Then after anis mo na ni siyang butangan og preyon para mabalik ang iyang bugnaw sa aircon. Thanks for watching guys. Please like and share sa among video para daghan pa ta og matabangan within Cebu. So mo rescue ta anytime guys, anywhere in Cebu. Thank you, God bless.